boss. Ikaw na, boss. Sige, salamat. Bayo kay nakakakaroon sot. Atong niagi ning hapit midri ni Maymay. Wala man katong tayo madri kay mingaw man kay inyong balay atong niagi midni. Mo ba, boss? Unsa day kay na imong mga importanteng tuyo nako, boss? Na imong man jud kong gipangita. May tungod ni sa ako ang amahan. So, kay nasayod ko nga ikaw mo'y iyahang sinaligan. Itagaan sa mga to na aka. Sa pagkitabo sa akong amahan, di an may kaanan tayo maday. Nganong wala man muna protektahan akong amahan. Boss. Sunod lang, boss, pasaylowa kay ko, boss. Tungod kay isugo ko sa mga mahan anang panahon na, boss, na padto ng Jinsan. Tungod kay mag-asikaso lagi ko ano yung mga yuta dito sa Jinsan, boss. Tayo nanawag siya sa kuwa, boss, nga giatangan ako na siya kanang giambusan. Dayon moto nga naputol lang among istorya, nadunggan lang nako nga nainibutos kanan. Dayon anang hitabuha, boss, agtag pagkaguma nabalitaan lang nako nga sunog na ang lawas sa imong amahan. Sa dihang nagkastoryahan na mo sa cellphone. Naaba sa inyong ngalan nga nalitok sa imuha. Naaba sa na istorya nga pangalan. Base sa akong nadunggan nga pag ginistoryahan na mo, boss, sa diha pang wala pa nabungkag yang sakinan, boss. Nasa gisgot sa kuha, boss, nga Tasyo. Tasyo ang pangalan. Tasyo! Kinsa man ang nga Tasyo? Kana si Tasyo, boss. Isa ka na kaanak sa partner sa negosyo sa imong amahan. Magbayad siya sa gihimo sa kong amahan. Pagabayran niya ang gihimo sa kong amahan. Ug ang iyang amahan, apil ni ining maong pangitabo. Nanglan magbayad siya sa gihimo sa kong amahan. Pero lain pa ato. Unsa may natabuan ang imong abaga? Unsa may natabuan ang imong tuhod? Ganong daghang mga nagpangos? Boss, sa pagkawala sa imong amahan, boss, hinahinay nag-ilog ni Tasyo ang imong negosyo sa imong amahan. Dahil ang mga suod sa imong amahan, boss, gipahinahinay nagpamatay ni Tasyo. Kaya ang akong panaghap, boss, si Tasyo ang may gahimo ani sa kuwa. Ipadalan ko punong katao. Kani ang punong katao na nagan, boss, tungod sa akong witik brownie. Judas! Traidor nga Tasyo! Ang pagbayaran ang iyang gihimo sa akong amahan sa negosyo nga iyang panguha o sa mga tao sa akong amahan nga iyang ipangpatay. Kanang iyang gihimo sa imuhang kalawasan. Mausad na akong himuon sa iya! Pero karon, gusto ko makabalo kong asa ni balay ni Maymay. Kay siya, usa-usab sa sinaligan sa akong amahan, matod pa niya. Tinuod ba na? Pansot! Tinood ka na, boss. Si Maymay usa ka sinaligan sa imong amahan. Pero kadumdum ko siyang balay. Pero pasensya, boss, nga dili ta mo makuyugan. Tungod ani akong gihaguman karon nga pangos sa akong mga kalawasan. Ayaw lang kabalaka, Pansot. Pasagdi nga ako mo'y muadto sa balay ni Maymay. Sigusot! Daghang salamat sa impormasyon karon nga ako ang nakuha sa imuha.